19 anyos nga lalaki sa Libuna, Bukidnon, arestado. Human nga gilugos ni ini sa makadaghang higayon ang 14 anyos nga babaeng ig-agaw. Biktima giingong nabuntis tungod sa pagpangabuso sa sospek. Aniya ang akong report. Arestado sa mga personahe sa 1st Bukidnon Provincial Mobile Force Company ang giilang top 8 most wanted person regional level sa Northern Mindanao nga adunay kasong statutory rape. Ang 19 anyos nga lalaking sospek ang itago nato sa alias nga Marmar. Residente lang sab sa Libuna. Pasado las 9 sa gabi adlong Lunes, gikasa ang operasyon kung asa malampusong nadakpan ang sospek. Smooth pa lang sir kaya may tao man sa Conjer, may tao man po ang operatiba sa area. So nakuha siya right there and then. So we'll bring this person into justice sir, no, para mabigyan to ng hustisya tong na rape niya na wherein relative lang po niya sir. Matod sa kapulisan, tuig 2024 nahitabo ang giingong pagpangabuso sa sospek sa 14 anyos nga babaeng ig-agaw ni ini nga nahitabo mismo sa balay sa akusado. Wala gilayong nakatug-an ang biktima sa iyang mga ginikanan tungod sa kahadlok human gihulga sa akusado. Nasayra na lamang kini diyang nabuntis na ang biktima. Based sa testimony sa victim and other witnesses sir na naka-testigo siguro, nakasaksi. So this case no sir no is sir, wala tong bail sir. No bail recommended sir as per ni judge sir. Ana sa kustodiya sa Manolo Fortich Police ang sospek karon. Wala na mihatag og pahayag ang sospek mag-atubang kini og kasong statutory rape. Advice ko lang po sa mga parents yan nga trust no one sir no, even your closest relatives, especially kung lalaki ang relatives nyo sir, tapos babae ang anak nyo. Cyril Chavez, 1 Mindanao.